Kaya nagamong inahan sa kanunay panabang guys. Kaya nagwapa man lagi ka kamot na eh. Karon pa gwa padaan. Subay di ka lang. Wala. Ano tay? Gwapa dadaan. Design ng precious. Ano pa da? Ay kagmangkos. Tay kung tilaw ko diha. Hidabong na pud ni. Wala pa ni unod. Dahil Mas tilaog kakulita sa guys. 50 kilo. O may palit. Di ba ba? O may palit. Palita 100 man ah. Pwede ay slice bread. Wala naman tayo palaman. Ito ka nang patulog ng palito. Paano ang paborito guys? Mapoy paboritong tataris. Matag-gas na ito ko. Ito sa libi. Hindi na. Tay, dari imong ipangita. Di na dyan na bang bilat nga tan. Iya, nagkaan ako. Yan na ka lagi ng buwan. Pamanahulot ang mga buwan. So, dati panakit. Mura, di ka ng merkado ni. Hindi ka dito ko. Sama nga. Berisa, emang mengisir ah. Hindi ka laban na. Ito. Wow, dahil suwa guys. May pares ng bulang hoy. Ano sa man? Bulak-lak. Hindi ka ba kay guwara. Bulaklak. Chicharon bulaklak. Pang tuwa ay sa bitot. Limaag. Ano sa man Ay nga puti. Abang ka precious. Wala giginamos. Ano kaliptan. Ginamos nita to. Chicharon bulaklak. Diyan mo na naman chicharon dahon. Kaya nagkajus siya mga. Init pa siguro na yung mag-isod. Hindi palagi kayong dali na naliko. Yeah. Hindi pa ito ulit yung daraga. Purado na maghatod na Klaro kay. man din. Hindi man din ako. Nubuan ang gapuan ng dugo. Mukha mo mukha mo. Manihapon na dami guys. Ang si Precious to ah. Naminaw og Chocho TV. Dua-dua si Lupin. Basiyog. Kuan, biskwit. Ano naman na dyan kalingawan. Kaya erong di maburo yung gamusuwa guys. Dagdag na naigan dyan nga kuan. Dinuguan. Buwad pod nga mangsi. Nagamang luto guys. Bagong galing nga kuan bugas. Dapod gyapon ng nanay. Di ba? Hindi, sabaw. Ano to guys? Yapon pa ninyo guys. Nidang na nga paklay. Next morning. Hi guys, madyong adlaw ninyong tanan. Madyong Domingo karong adlaw ah. Ay. Magkuan lay meron guys, magsuman na pwed. Bulanghoy. Bulanghoy nga nay bukayo. Kaya nangibot si nanay ito sa diyang bulanghoy dyan. Masupaw guys. Si Bibi, ang padidi. Mga anta ninyo putong bulanghoy guys da. Putong bulanghoy. Lahi-lagi gilang design ron kay pinaingani-ngani kamay. Di budbud. Na sila design nga mura man hinong pagpaan. Supaw guys. Pagputo. Kuha guys ah. Magic man ni guys, kaya gamang bulanghoy panabangkod po nakakaano may pinoto. Baby guys, natug. Pan. Mali pera man jud danig Domingo kay muli mas nanay makahigop mig sabaw nga nay unod-unod. Hindi kay among sige naman miglaw og utan sa karon kay naman di unod. Mga dapod mo. Basta kayo ko na, pawis na. Mga dapod mo ba? Guys, sanito na dyan tanan. Sa guys, mo na hingin nga sabaw nga nay unod-unod. Diyan na poy, buwad nga humot ka adto isog ba. Gamang bata to ah, na sleeping beauty. Natug naman sa kadugajang dujan-dujan kay na-busy man mi. Nagsuman guys, hapit na maluto. Mato ni guys kay dudaghan ni makakankaan ko danig tarang mabuong ko des ngagi kay wa man ko nabuong kay duha ra may nakaon. Kay gamay ra man to, da bahin-bahin man. Kani dudaghan ni guys, magsipti jud ko gahodani na mabaho ugma. Dara jud among suman guys naluto na.
Nami din ng nanay magsuman ba kay makuwangan na ta. Nahira din ng nanay mo yung magluto. Di na dyan isalin sa order guys kay gihimo na dyan may para panganon. Grrrr! Kasi gusto magpasuman diha, message laman mo sa boss. Comment. Manang gibla ko. Agdagat na tay? Lami ni guys kana record ya. Lami deket mo nang deket sa guod. Kaya ganang deket. Ayaw niya tayo nyo guys. Dang pamahaw. Nakabusog bandupod ni. Precious. Dugan. Tugo na pod kaya espakto pa ng mata. Hi guys. Kamis gawas da. Malamig pa mainit. Upaw si Bibi. Gaya na supaw guys nga. Daka pa kuno si siyang nanay. Nandiyan nakuhan siya. Na-stress. Wala siya manihapon kay ano kulong gaya na si Zeg mula daka pa siyang nanay. Dami dari pizza ubos guys. Dari ilayaya pa ni. Naiinit. Medyo ilayaya. Makakita sa manang Imelda. Shout out ko manang Imelda aton. Antipas aton. Shoutout kay manang Imelda. Imelda o Imelda. Imelda. Antipas aton. Abay nila. Anos ba niya? Hilo ka doon. Ay, taong na. Hilo ka doon natin. Bisig das karsada. Ay, halibon na doon. Kaya dahan tubo to ah. Kukutuway. Ha? Buwak mo na yun. Uwa, maglang biya. Basta ninda ko. Giputod siguro. A few moments later. Nahaman na day. Labas si tatay guys. Si Ondoy dia. Saka ning uwan naman po. Nakakasag-kasag uwan. Ning uwan na po. Bawang ano ni siya. Nga kadamang labas ni siya. Iguro magpanghay-hay mo uwan. Gaya dyan kit pangitag pagi. Nagaya dyan. Ya. Kani mga sanina ning precious. Nagilabhan karon kay da sa adlaw ag sanina putos mga dagko. Dana may mga sanina ni Kiyakil nga sa unas gamay pas Kiyakil na panglaban pod kay rumasuot ni Precious. 10 years na ning mga sanina maadto gadto mo tapig ni Tita Miyay. Dana pag sanina nga pangbundagan kay katong nagpabundag si Kiya. Yeah. Pangbundagan guys. Kay gusto man Diyos na yung pambundagan na kunos Precious. Nungan pa migpilay mabayad sa simbahan. Bala ko nugway gasto-gasto basta mabundagan laman. Na mga sanina ni Kiyakil ni sa una, mga parang kabinaji kaadjog sanina. Kiyakil mga duster dyan na, mga dress. Ana, naglaba po sa tayo sinukasan nga. Nabili na mo. Na. Igura ni humag panghayhay ning uwan. Mangita naman sa kahayasan dari dia nagisod dari dapat extension sa nangka. Naman tay, kaya ba tay? Na may to lagi. Pa naman guys, alas 11:30 magutan pa antas undoy kay mo pay paghuman sa panghayhay. Ang wa sa kamunggay dyan naghatod na mas ay sa utan. Unda na lang po ning hapon ning among kamunggay nga ini po. Lagi anda na lang hapon ng kamunggay nga imong giipo kay na may gihatod si Aisa ng utan. Dagihatod ni Aisa guys. Sinanuban nga gulay, kubasa o kamunggay, jag isagulan ni jag sinugbang buwad. Ngayon ko na ta guys. Naniud to na lamang ko naman guys, di na ko nasundoy magutan, anda na lamang hapon. Guys, Precious di naminos uwan, si sup-sup sa kamot. Uy, paghabol, lagi na kay kuton kaslamok. Kani ba na atong habulan, asikaran maghabol. Hello, Pans! Hello, Pams! Hello! Ay, sis! Hello, Mami Ninay! Kumusta naman mo diha?
Unsa na may indong buhat karon mamininay despresyo sa dujan, indong dujan nga pukot. Yeah. Lula, di ako dujan lula, nagsige na pagog sikad-sikad. Di lula. Nalipay kani uwan. Rain, rain, don't go away. Kaya arong mabugnawan si Precious. Di matignan. Minuto na ta guys. Ya, pau, bibi. Ano guys? Natag ni Isa. Ada buat nga salin ganja. Ada pog atsal. Ito tanin ko guys, ni bulhot na pag-uwan. Ano sa bakuan guys? Dada may bisita guys. Philippine Army. Yeah, wag. Pakals. Pambanay Army nga pakals. Ang manghod guys. Yeah. Pana. Yeah. Ayan. Kinsa man na. Bakit nga? Napuwam lang na oh. Ha? Dito po. Kaya dito. No, alam mo yun. Ang manghod guys. Kanila sa tayo? Ay, pinaangkan. Buyag ka. Bako ka. Buang. Wala yung trabaho guys, tagbilaran. Ang sa atin yung trabaho eh? B? Tabil B? Tabil B, hotel. Tita? Sama yung dabi. Tita mo? Da guys diaper o sapatos o sandal o dress. Ay, hindi mo na anak. Tita. Kisa ko. Kisa mo ko. Pareha man ta, mo tekilay. Hindi mo na anak. Hindi mo na. Tita? Tita na? Pareha mo na? Kagbohok, way bohok. Nipes og bohok, diliwan sa butel. Nipes og bohok. No. Kinsa mo ko. Kinsa mo ko. Yes. Ay, hindi mo na anak. Wala na mag-un na pinaakan. So, inumakan na ba? Ako, gibagoras yung mama. Hey, taka. Sige na lang katawa. Kinsa may mga mo. Kinsa mo na? Si tatay. Sama na, tita? Tita Naime. Oh, di tita kuwan tiya. Ayaw tiya. Tita ra. Mga kwarta basta kay tita no. Wah, isa mo na. Isa ni tatay. Isa ni tatay no. Yeah. Tatay no. Bapa tita no. Kita. Unsa man imong dati ta? Mahal ang gatas, Lisa. Wah, mo kunang gat. Higang, kinakas gang electric pan. Ay, isa mo na, tita. Paningat mas precious ko. Ikon na. Naputi na lang kami. Puti daan. Kisa mo ko. Para may lagom na to. Puti rin. Ya, nak. Ay, isa mo na. Isa mo na, tita. Pareha tag-agtang. Ah, Tag-agtang ang sinaw. Tita. Tita Tia. Ihap lah. Usa, duha, tulo, upat, lima. Unom, pito, walo, siyam, napulo. Hilay. HD ana imong kuan ya, di video.
Ha? Way HDR? Or Wa. na ay stabilizer? MDR na. Ha? Ay, be, sukod be. Sukod sapatos be. Nani? Sukod be. Ha? Ha? Ay. Ay, uy, sakto. Uy, sakto sapatos. Sandal. Ha? Unsa man na? Unsa man na, anak? Yay! Nana sapatos. Hey, suotan ni mo nak jogging nak. Mag-jogging na ta? Ha? Mag-jogging ta? Ano po, ano? Murag gapoy na ganin na ilisan. Kaya murag... Yay! Ding, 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 ding. Getik. Hai. Adeng, adeng, adeng. Ya. Nak, salamat tita. Salamat tita sa sapatos. Nina na? Uy, na po si Nina. Si Nina na. Mo ba na nalabi? Ayan na. Uy, yay! Yay! Ginokuluhaga. Ay! Uy, mura mag-school. Mura nag-school na. Ay! Bakit lagi mo na ayo dyan yung precious. Igo ran, igo na. Ano na pala mo kasi along model. Okay na? Di ba ko naman training? Training adyo na ipang. Hey guys, manihapon na rin may supaw guys. Na among luto bahaw. Luto tanga. Yan, salin sa sabaw sa baboy guys. Nagbutang ng kamunggay. Sa sabaw naman namin nabilin niya. Yan. Kanang kuan, matsal, Mani. ga buad. Yan ay sili guys. Timo-timo. Mani mo tiglahi, wa may lasa. Diglani mo? Subaw guys, wako ni asin. Pagparat naman gani na ha. Ang dagat na isang lasa ba? Sabang manod.